Ang mga nagpuyo sa sitio Tigibla sa Lagtang, Talisay City, wa maapil sa monitoring sa local housing office ka mga informal settlers. Hangtod kanus aman kaha sila magpabilin sa temporaryo nilang gipahilunaan sa pagkakaron. Kinagitutukan sa Regional TV Presence ni Luan Mirondina. Kini ang covered court sa Barangay Tabunok apan sa imong pagsulod musugat sa imong pananaw kining daw mga kubol-kubol nga gipahimutang sa bleachers ug sa stage. Kini ang nagsilbing temporaryong Pinoy-anan sa mga mulupyo sa sitio Tigib, Barangay Lagtang nga mibakwi tungod sa kabalaka nga masusama ang ilang kasinatian sa mga nabiktima sa landslide sa Tinaan Naga. Ang QM Builders nga mo'y nagquarry sa dapit mo'y mihatag kanila og mga trapal ug tubo nga gihimo nilang improvised tents. Ang QM Builders usab ang nihatag kanila og bugas. Sulod na sa duha ka buwan nga temporaryong may pahiluna dinhi sa covered court kining mga mulupyo sa sitio Tigib samtang nagpaabot sa gisaad nga relocation site. Wa mi magplano mo hawa mang. Kung dili mo tunga silang kiranti sa gisaad na mo. Kaman may purpose na mo. Kapoy na kay sige balhin ug magbaha. Moingon ni taga barangay balhin mo kay gabaha. Tungod ang yuta anang kutkot lang yuta abot na sa nakatag na ang tubig mo ulbo maabot na sa mambalay. Ang may anak, tawag sila si Tihol, si Alan Kirante, aron musulbad ni kay relocation site mo imong paninglon. Aminado ang 50 anyos nga si Lilia Caballero nga dili ila ang luna nga gibarugan sa ilang mga panimay ug miskwat lang sila sa dapit human ang una nilang gipuy-an gigamit na sa tag-iya sa luna. Apan alang kaniya bisan sa ilang kawadon may katungod silang musukna sa gobyerno ug sa pribadong kompanya nga gihulagway niyang miagrabyado kanila. Wala na milain mahimo. Pobre mi, biktima mi. Pero asa man sa inyo lang mangitag balor nga pobre tumban pa. Dili na pwede may nana. No ni barug lang mi. Sa mga ngay barugan. Matud ni Lagtang Barangay Captain Chester Salcedo nga gitinguha nila karon nga makumbinser ang mga evacuees sa pagbalhin ngadto sa gym sa Barangay Lagtang kay gamito na sa Barangay Tabunok ang ilang covered court. Kani sila evacuees nangita man jud sila og assurance nga di namo sila pasagdan so mo come up mig undertaking nga di namo sila pasagdan. For a shelter kung unsay basic needs nila, water. Matud ni Attorney Rodely Navarro, City Administrator, nga misaad man ang QM Builders nga moabag sila sa relocation site alang sa mga apektadong mulupyo. Actually doon ay gi-offer si QM nga property sa Haklupan. So amo siyang gihangyo nga before na nato i-offer sa mga residente sir ato sang i-develop para kana bang murag enticing sad sa ilaha ba. So naa dito'y property pero wala pa may tarong nga agianan so mo to yang gingon nga yang i-develop yang butangan og karsada. Base sa dato sa Local Housing Office, gikan 1999 hangtod 2017, moabot sa 19,878 ang mga informal settlers sa dakbayan sa Talisay ug 2,473 lang kanila ang napahiluna sa 25 ka mga housing sites. Apan matod sa kadagkuan sa Local Housing Office, posibleng mas daghan pa ang aktual nga informal settlers nga wa lang nila malakip sa monitoring sama sa mga mulupyo sa sitio Tigib. Gibutyag sa NHA 7 nga sa first quarter sa tuig 2019, ipatuman na nila ang resettlement project sa dakbayan sa Talisay, diin may 128 ka mga bakanting luna. Apan wa sila'y kasayuran kabahin sa mga mulupyo sa sitio Tigib, Barangay Lagtang. But it depends on the local government unit, or shall we say the Talisay City government, through their local housing board to select who will be the immediate beneficiaries of this project. Hulyo 3 ning tuiga, may palabang og ordinansa ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nga nagban o nagdili sa mga illegal settlements, relocation and or reintegration sa mga informal settlers. Ang dakbayan nagkuwang og luna aron magamit nga mga relocation sites. Ang naasoing suliran na sinati usab sa halos tanang mga dagkong dakbayan lukop nasod. Subay niini gidasig sa National Housing Authority ang mga local government units sa pagpamalit og luna aron magamit og mapalambo sa umaabot nga katuigan. If you are going to buy mga 5 to 10 years from now, siguro the price per square meters will be doubled. So as much as
this time so we can have the land banking for this local government unit to have a reserve area for whatever calamities or whatever relocation plan. Gidasig usab niini ang mga LGUs sa pag-inventory sa mga government-owned lots ubos sa ilang jurisdiksyon aron masuta kung may mga dapit pa bang mamahimong ma-convert ngadto sa mga housing lots. Subay sa paglambo sa usa ka dakbayan, magkadaghan usab ang mga informal settlers. Butang nga mo'y suliran sa mga dagkong dakbayan ug unta angay nga hatagan og prioridad sa lokal nga kagamhanan. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.